Hi guys! Mo itong adlaw nitong tanan. Nakapalit ko gahapon og kamuti nga violet. Dito sa mahayag ang ipakuhang Aisa. Kaya katong nato mis merkado, gikuhangan mo ko sa kamuti. Mao nang nagpapalit ko gahapon ni Aisa dito sa mahayag. Ang ikuha. Pero di siya violet tanan na isagol nga ingani puwahon. Agsad sa puhon dahil na yelo. Pero wala man kagibukbuk baka ni. Gibukbuk man. Tanaw mo nagibukbuk ba? Panit na siguro gibukbuk na nanay? Mura kag panit na gibukbuk. Pangkisan ra. Ano ni? Nandiyan ka ni. Be? Kaysan. Ingan ni mi sa unang panahon. Katong ay kuan mis porami high school. Karakadaw ni magpangkis og kanang kamuti. Di galing kamuti, bulanghoy. Kaya among ipamahaw. Pero kamang bawon sa eskwelahan, bagas humay. Di ning mga lagot mon. Kaning lagot mon dareres bay. Tagod to hapon lagot mon. Bulanghoy, kamuti, karlan, puli-puli ra. Kuha na sa una, abunda sa mga lagot mon. Pero karon, nga wala sa tayo nagtrabaho, wala pod, namingaw na pa sa lagot mon. Mamalit na pod big lagot mon. Ang putag ikaw, hala, violet dyan na. Violet na. Ganahan ko na ng violet kay tamis. Tamis siya. Sa una laging panahon, buhong miskuan. Mga lagot mon. Sa una pula din mi. Sige si migampo nga makakaanan tapon lutong kuan. Bugas. Kay sige raman jud kalagot mon. Lapi nagkanang kuan. Di makatrabahos ka ng basak. Lagot mon na jud kanunay. Sa una pulaan mi. Pero karon kami na pa'y mangita og kuan. Lagot mon kay lami na pwede ka og lagot mon. Wala na ada pwede violet. Pero agad ang color mo na yellow. Ayay. Ito na pinarong isda. Kani kay violet ni. Ganahan mo ko violet kay tamis man. Tamis ang violet. Ang ganahan ko. Kani pang kamuti. Maadyo po ni siya. Kaya makahanutoy ni iniglibang nimo. Des ni Agi. Ningkaan mo ko biyabas. Mautong paglibang na. Grabe nagkamalisid ko. Marag sa kauras tingali ko CR. Kaya nugaza magazid. Grabe din sakit at ang kunot. Mo to pagkaugma nagkaagog kapajas, kaagog kamuti. Nakalibang na kong sakto. Di na dyan kumuotro. Kakanukuan, biyabas. Kaya makatubod dyan. Lamin kamuti. At sa Manila, magdaag binitong limoy o kamuti. Pero, agalang kamuti lamas Manila, lainan. Lain nagbaho ba karang mura si Zagi banghaw. Dili si sa presko. Lami diri sa bukid kay presko ang kamuti. Dito kay kuan man, gihugasan naman sa mao nang malain nagbaho. Gibukbuk man day podre. Sige lamang pod. Kay sa gibukbuk man. Katong nay anniversary sa Alicia, nga palit mi og kamuti, lami pa tong ilang kamuti, kay dagko pa. Ipili tingan ito nila kay para pang display. Kay og anniversary Alicia kay magkuntis man. Ug sa tong barangay nga nay dagang bulig sa saging, mga dagang bulanghoy nga na, dagang kapajas, bisag ansa. Ipang display na ini ka January
18 kay ko manas alis siya anniversary. Anja, mao ka to ni adto mi. Kita lagi may discipline kamuting violet. Mao to among gipalit. Magmahal ko paghuman. Ingon ko nga maato ta sa kasakon na laman. Kay arong mabuhang jud. Lamay og guning kamuti snack. O pwede na po ipanihapon. Pero di lang pa magpasulabi kay maka-diabetes po. Ang na ron. Tawa na pag high school kay arte ko. Hindi ko mo pangki sa kamuti. Agang kamag kay mamansahan man. Arte mo ko sa una. Pagka nang kuan high school. Pero karon di naman. Ang kay siyempre na ako yung mga kras-kras nga na dahil taran sa imong kuko. Awing kamot. Arang ito makay na mga tagok. Manang mauwa ko. Sigpura may ang papangkisun. Mana? Na. Manja. Magkuha po kong bani. Patay mo na rin ganiha di ay. Kaya nisang kuan. Aning ihanig sa kaldero. Arong di malata ang kamuti. Umuda mo kamuti guys. At kaldero inyong hanigan og bani kay aron di siya malata ang kamuti. Bantag siya ini kaluto. Naniun. Hala. Karon ko boss. Kami. Mo ni ihanig sa kaldero. Ihanig ni sa kaldero ibutang. Sa ini man itong tungog kamuti kay aron ang kamuti di malata. Lamian si ini kaluto. Asa ning hiwa ning kuan? Bani. Kaya basig di marang ang kamuti. Nga na rin technique para di malata ng imong kamuti huwag dengag ka. Ang saba nga ni bag puro paghahanig nay? Ko bugi ihadang nga na. Saan kasi nga na. Parang di mo dapat sa kuan nagkuan, may go sa sabaw og kamuti, hindi malata. Arong lami na no. Nga ni magkasaon mo dengag nay. Uya ko nga na ako manawda. Kabantay mo ko. Nga. Sa kanog kuan di mo Takuram tingali ri. Sakto ba na? Diba? Ihining liit. Mo kuan naman pod. Pikasa sana, pikasa. Pikasa pod. Nga na kada ka ba pikasa mo. Arong sigo. Ano, masigo dari pod, masiguhi dari. Dari dia dari. Ang taas-taas. Yan na. Yan na naman, barag di makuan basta kay di masantat sa tubig ako mo sa dari. Na. Wala, ito na na. Agi sa buo, kung dani, isa ka basura. Kay na may bani. Ako bakit na tayo ng karoto, uli lagi nila ta, lami lagi ni. Hala, maghaling pumanday ko. Dari, maghaling. Aw! Ipailam din yung dako na inong. Wala ko lupay, likod ko. Hali. Kini mag tubig tusod. Dari gawas kay kusig man. Dari kus gawas magbrawas. Dali raman yung kamuti maruto. Medyo masad daris bukid. Kay ang mga lagot mo presko din siya. Sa Manila kay pangbutangan ng mga chemicals, labi na ng mga saging, ibang kalburong naman na. Hindi
silimoy lagi. Sige sinamok. Pabalik ko na kung ika dito. Sa Manila lagi, aliwarasan ko. Nasa kakalirong kamuti. Ako na nang gisabuan ng kamuti. Naghaling sa ko. Dama, wala lagi ng sigar lagi nagdali. Kaya kay ko arman. Patay ka ato. Wala kumbati. Ihi. Pagman. Napagman. Mo sigaradon mo silaob. Kana silaob, very good. Pero kakaan ko kumuti. Kay katasara ko. Nato Ako si Sering. Hani ba ning kada ni? Pagdaliin tao sila, kay kakadaan na akong kamuti. Agay. Ayaw ko na nusok. Sa loob na. Mga pobre na dyan makarelate na ning magaling-haling sa abuhan. Kaya mga dato, ulit suraman, abres ko ilang gasol. Mga pobre, mga itatawag-latay, kahoy. Nantak ang daan, Sarbo na bitaw na. Makan sigara. Wal man ang ilaha. Di kurente, di gali gasol. Pobre. Maghaling-haling pwede ka. Magabulingat pa din ang imo mga kamot. Isa ka luto. Agay. Ang iputod kay asra. Be. Siga na. Maasa ba po din makahoy ay kay meron sila Kluban. Pero na luto. Dito na ni panihapon. Naisapon sila itong iladuaan orange? Teo? Ha, sa kwarto. Tapos kilid isang gida. Ito kita itong isa mo. Ping pan to. Very good, very good, very good. Maghuhat ako maluto ag kamuti. Namuwak na pag mga bumbil. Na. Hama tong gitaram na turbi. Huwag ka lang, nas mga kaang. Ay, Tuta. mga alata ka mga plate yan siya. Ang kapaligiran ni T-Reverse. Di apo dari si paring Aristo. Tay, aha maning kapaligiran, tay. Juta. Ay, agad. Day madam ning abot. Mangga. Hala, gaho ilain. Tanawa lagi. Tingnan mo ka. Dali kayo. Day. Na para tay makuhaim. Naaman. Matuta mo rin katong sibo.
Balik ko kasunod si ano dito. Mari pa kaim? Oh. Kaban ko? Kasi mamo rito, magbanat ng buto. Mangga. Uy, ginawa to. Ano ron tek, manggate. May nagdamang Ah, nang dako. Halag mga kwarta ng labaw. Padam ka sa kati. Nagbanat ng buto, kati grabe naghala magkorta ni Muti. Nagbanat buto. Banat buto kati. Buwan lagi na hayag lagi. Ay, dingka. Maajo ka dyan mo dawat taglimpyo, no? Salamat. Mi am din eh. Mi amars. Mazi ko nang mudawat lempira. Maajo naman yung dawat taglimpyo. Wana te? Di apay grapes, oh. Asa mo diha? Mau to sa bus. Kalau sakyan nila. Habal-habal. Agoy, sakit ko. Di ka nagsibo sila. Magkasa ko na naglimansito. Kaya naman naglimansito. Bunga sa kabuok. Buwan makakuha ang kuan. Hey, Jesus. Dihas na dari naglako. Kausar ba karog barakun. Nawa man. Udah day. Des kabuk bunga. Kani. Ning hinlo sa ang kamot nga naman sa kuan. Pagpakpak sa kamuti. Kaning hinlo. Makawa man si Zag. Kos kamot man sa. Pati sa mga hikam ra ko. Tuang ale? Ahya. Halaga purami. Tulungan na. Ahi mana? Hoy ka purami. Sabu lagi na. Saur. Di, yung saur wis purami dan. Lamin kasi mo tawag yung kita. Masig bukok ang tingin na eh. Hala eh, budak ke betutuin, betul betul salin. Wak-wak kita. Lam uban ko. Wak-wak kiki. Alang gamon. Nga tagak lagi usikam tao. Wa lagi malata na inom. Wah, mata kay kon man. Gibatangan magbani. Mani. Ha? Pero Lamiun kay patut sa malata. Hanap na mirangaw. Magkubog-kubog ng papatan, magpresyo, kus kamalig, tatire. Di ba? Gabag-gabag lagay mo nga daw papresyo lagi yung mamabog mo ah. Kaya ka kay Violet yun eh. Wa kay klase di ay. Wah, tatire, natugra ko ti tatire. Gawa din mo assignment. Di mo ko kay bago assignment tatire. Laman, sa tuduan mo kuhon. Di ko kay bago basa tatire. Lang kay tuduan mo kuhon. Yung tatire ko ni ba maluoy ito na, magpaamin sila tatire. Ha? Yung tatire ko ni magpaamin ito na, maluoy tatire. Sag lagi to kaya kagubot na pud. Huh? Tag to kay naitik na ra ba? Angin na ho tatire. Ha? Angin na ho tatire. Di man. Angin sa vlog, kaya hamang gi-vlog ka. Istorya ka nga waka pa amin. Di laman tama magasang tawa lagi, sagli naman lagi, kabaitik ko pa ng uban. Narabay ibang followers nga mulaban pod ni Ja, ni Mars. Hindi. Kita na pa mahimong sadaan. Ugad pag tatire. Lami, Violet. Tatire. Ba? Tinadi na tang papatan mo presyo magpresyo kung gubog-gubog ilang tinadi dang tingin mo kung gubog-gubog sila po magpresyo ko tatire. Hindi nga dagi mo nung asa pagpresyo. Basig binagpot tatay dang giingan tatire. Basig
Matigila dato di tidak magubugubo kung mag-preview ko tatiri. Tinood ka dito yung gingan ng pag-preview kung magubugubo kung doon siya tatiri. Tinood siya ng gingan tatiri. Mahal dito kumuta ako. At siya mo mahupok siya mo mudagan ko ti tatiri. Ulit is bay. Magkinainay kog lakaw tatiri. Mama ko nag-preview sa mama ti tatiri. Aga pagpalis At yung mama. ko sa ngipon madakot na kong usahay tatiri. Sagdila man kay ate ng papustisuhan, bratro Ay, ng kung ati pustiso. upaw di tatiri, ay ati upaw. Namalhin na nanamit kang tagup ati upaw.